Tatski unsa may tirada na to karon? Aw siyempre magsugba og magkilaw ta kay human naman taga-buwa. Mao nang ato sing isit up ang kamera no kung asan to tibutang ang kamera kay nga naman hanap-hanap yan na og isa pa basi mahulog na sa dagat kay ako lang biya isa diya og mao na ni ang nahitabo. Hello. Tuto pa kanon. Ang pangalan ng isda diri sa mga dayang-dayang. Ang bot kung unsay pangalan dira sa inyong lugar. Paki-comment lang sa may comment section para mabalaan nato kung unsay pangalan dira sa inyong lugar. Og kanang yelong isda, ang pangalan na diri sa mga kuhit boto, pero dili na bastos ha. Ingana jud ang pangalan sa isda diha. Baitats, lupa kas ba? Ngaon ta? Hello. Mao na ang kugihan ka muluto, mabusog jud ka diha kay naa nang tanan lamas diha bisag piso wa kay gasto. Unya, mao lang sa to. Alalay pug share diha.